Uy! Nah! Classmate! Basta naman ka! Aw! Okay ra! Balitan ako to ba? Nakay chicks no? Chicks, sabar dia, kabata pa na ako. Sabar ya. Amo kita ka City Hall. Nag-dit-dit. Taka ramang ka, basin dito ako. Na, ikaw lagi to. Isa magkabutan lang ko liyog tip. Di yung kuwili ka ng chicks. PNP ato to ba? Di ba nakay kuya? Oh, na! Di ba nabugay kuya? Naapod. Pero, Si Piro. patay. Sige sabang pa ang kuya ba? Tugan ako. Tip! Ano si Piro tip? Pero gahit di siya. Gahay, lagi kuya mo ko ng tip. Kung si gahi, astang gahi ah. Na! Ordiran na kuya. Astang gahi ah. Mga gani no. Mga gahi kito mga kuya. Na! Gahay, hindi sa katanan dyan. Ya, asin mong kuya ron. Tuwas balay. Eh mo kuya, aman. Naapod sa balay. Saman, tawagon ako. Sige tip, tawagay mo kuya. Kaya tawagan mo na kakuha. Sige tay, aduwasan ako ng kuya. Sige, sige, ako mo tip. Ya. Oh, sa bantay. Ya, nagkita mi sa classmate. Oo nya. Sa may labot na ko. Balitam ko na ko. Kaila na mo siya kuya. Kinsa man ang kuya ha. Nasa mo siya kuha. Tara. Sige, sabay ta. Ya. Oy, Ted, unsa man? Ya, kita na ko akong classmate ba? Ihadang kuya, kailan si Muha. Oo nya, kaya na sigo ah. Sabay kuya, para makita mo dito ka. O sige, ta kay para makita mo ko anak tara. Wow naman! Wow! Mads! Uy! Mads! Uy, Mads, wag yapon ibabag ko lagi. Uy, Mads, kasi we pagbag ugod, uy. Siksig yapon kay kay. Ay, hala, salamat kayo, Mads, uy. Ikaw, manamba lagi ka. Ay, siyempre, Mads, uy, pinanggay ko sa mong bibi boy. Di, patanawa daw ko sa mong body, boy, huwag nausab ba? Asus, wag mo ko nausab, boy, tanawa, oh. Baga, uy. Muna lagi na ingon itip na Piro. Piro bakla di ay. Mads, manglaag na pa. Ini gigi kuya, berat na pun.